Hello guys, good morning guys. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Guys, da ako karon sa bukid nagkita sa nagtrabaho dire sa blood control. Og ang uban guys naghakot lang og baras. Hello. Kana sila guys, parag saking na sila, parag saking. Oh, parang sugad. Parag ayag. Dapat akong kauban kay break time naman. Nanlingkod ang isa kay naniskanso kay gikapoy sila og panuod sa ilang sako sa bato. Guys. Okay, hatilik-lik Hello guys, oh. Guys, ako mga kauban, mga smiling kaayo. Murag dire ba yung kapit na dulot sa kuan. Dire ko siya nadulot sa kamera. Wala ko ito hili kay bagkan. Una sila guys, ang akong kauban dire guys. Ayan guys, ang mga gwapa. Uy, sana all. Ug kinsay ang Si tatay o nagganang kulod og saging. guys, ako silang lang tao nga diri guys. May na lang jud og huwang guys, sapit na gud ni siya mahuman. Nga flood control. So, taasa jud kayo pod ni siya nga project guys. Andin hiwa pa. Andra sa pikas guys. Hamis na. Atot nanti paigbaw guys. Taasa jud kaayo. O andra sa pikas guys, mo na lang. Gamay na lang siya guwang guys, mahuman na siya. How to make blood control. Na sila, nagmasa na sila guys sa parang pagpatsing. Araw na siya mahuman. Kapit na. Ay. How you doing? Hey people, oh yeah baby. How to teach? How to do it? Buang ni mo pare. Ini siya guys. Ikaw birahe gat. Mura ni sila kadaghan na ang tao nga nagbuhat guys. Nya apit na siya mahuman. Nya may hagdanan para nga to sa luyo kung mapikot na may maagianan. So guys. May hagdanan po nga rin sa luyo guys. Mama, ako ka nagbuhat. Kaya guys, so guys, nag-iwa po dire. Ikaw. Lik-lik, mama nagbuhat ka. Hindi ka tiyog. Hindi tutin. Ang uban trabante guys, saura na nagbaldi kay malibang na. Guys, moro din rin nagpagtubig guys para paghalo. Ano siyang gialihan. Ikaw, talap, ganyan na nagbuhat ka rin. Buhatan ka diya. Tabig ka, tabig. Oh guys, dire lang ko to bagong vlog. Bye bye.